Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi, tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa Facebook sa tibok nga kalibutan. Live usab kita sa Pilipinas, tibok Pilipinas pinaagi sa GSAT, no? O labi na usab sa mga local stations sa maabot nining ato nga programa Pangutana Pastor. So ayaw mo ka ulaw kay abri ang ato mga linya nga muandam pagtubag sa inyong mga pangutana. Gani na nay mga pipila nga gi-text ato adiri. Pero I don't know hangtod kanu saan ato ni matubag tungod kay mabisi man ta sa ato nga gitawag nato og live nga pagdawat o mga pangutana, no? Ilabi na usab sa mga tawag sa nakalain-laing lugar o ang kusog nga tawag kining sa smart. Alang sa smart mga pinangga, mauni ang 0929-344-1777. O ko, smart 0929-344-1777. O baka, kung globe ang kusog sa inyo, dire sa 0917-152-6046, no? So, i-andam lang inyong mga pangutana aron matagaan na ito o pagtagad ka na inyong mga kalibog, okay? So, atong tanaw ang naadiri sa ato nga Facebook, no? Niya din si Livy Hermuza, no? Pero sa dili pa, nga kung dako ka pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilabi na sa pagdumala sa ato nga pinangga nga presidente, Pastor Roger Caderma, ato usab nga executive secretary Pastor Danielo Palomares, ug usab kang Sir Chelm Almusera ang ato usab nga pinangga nga treasurer, okay? So andaman na inyong mga pangutana aron tagaan nato og pagtagad karon nga mga panahona. Gusto na ko i-share usab dinhi sa ako nga Facebook. Adi ko kabalo kung unsaon eh. Now na dinhi sa hangyon ako antanan sa pagduko sa ulo magampo ta. Dagan salamat o Dios sa imong pakiguban, dagan salamat sa imong gugma among gikalipay ang pakigkuyog kanimo hantud rong panahona. Tagaigdugang kabaskog among panglawas, ilayo sa disgrasya, intention sa daan ng tao. O gilabi na, ikaw magpadala sa imong blank spirito, magkiya, magkuyog, sa matag-usa ka na mo. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo, kiniamong ipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, kung naamoy mga pangutana, mga pinangga, ayaw gid mo o kalimot, ipadala din sa mga number nga ato nga gi-anonsyo sa inyo baguhan laman. O tuning tanaw ng mga linya diri nga makasulod, pasok din sa akong Facebook aron matagaan usab og panahon ang uban, no? O niya din si Rituya Nano Jr., mayong hapon Pastor, watching from Uzamis, ask ko Pastor sa numbers 15, 32 og 33, di ba bawal mang patay? Nga naman bag-usogo ang Diyos Patyon, please paki-explain. So atong tanahon ang iyang gikwandi sa numbers 32 katong mantingali ning nakasala nga nang kuan nang wanong kahoy, no? Namunit og kahoy, okay? So akong basahon ang gitawag nato og numbers chapter 15 nga iyang ipabasa sa ato sa verse nga 32 og 33 mato pa niya dinhi. Okay? Og samtang ang mga anak sa Israel didto pa sa kamingawan, okay? Sila nakakaplag sila og usa ka tawo nga namunit og igsusugnod sa adlaw igpapahulay. So tama ko. Og sila nga nakakaplag kaniya nagapamunit og igsusugnod mindala kaniya ngadto kang Moses og kang Aaron og ngadto sa tibuok nga katilingban. Unya, gibutang nila sa bilangguan tungod kay wala pa ipahayag kung unsay pagabuhaton mahitungod kaniya. Okay? Unya, pagabot sa 35, nagingon og si Huba, miingon kang Moses, ang tao kinahanlan, pagapatsyon gayon. Now, ang iyang punto din iigsoon, nga di ba bawal makuno ang pagpatay? Okay? So kung imong gamiton ang Exodus Kapitulo 20, thou shalt not kill or you shall not kill, tama, bawal. Pero kung magtuon ka sa Biblia igsuon,
ginamit nimo ang original nga mga pinulungan sa Biblia, kanang gibutang diha sa Exodus 20 nga dili ka magpatay. Ang word nga magpatay diha igsuon gikan sa Hebrew nga pinulungan rachak. O ang word nga rachak igsuon buot pasabot ana is murder. So sa Biblia pag you shall not murder. Okay? Unya na say lain nga gitawag nato igsuon nga word gyapon nga patay, no? Pero dili ratsak ang gigamit dinhi nga mao nga pagasultik igsuon. For example, kanang gimong gigamit sa numeros, okay? Kanang sa numeros igsuon, moth ang gibutang diha. Ang word nga moth igsuon, that is pagpatay gihapon, pero judgment siya. Okay? So duha na ka klase ang word nga pagpatay or kill. Ang isa, ratsak. Ang isa, moth. Napag-iusa din hinga ato makaplagan din ni igsuon, mahitungod ni ining mga butanga, kining gitawag nato o word nga harag. Ang word nga harag igsuon nga gisgutan sa Iksikan Samuel, nga diin gisugo sa Dios ang mga Israelhanon nga ipapatay ang ilang mga kaaway. So ang word nga harag, kill gihapon, gigamit sa kontekst sa gubat. Ang usa ka word nga pagpatay, moth, gigamit sa kontekst sa judgment. Ang usa nga pagpatay, gidawa, gigamit sa word nga gitawag na tuog premeditated killing or gitawag na tuog murder. So, kanang imong but pasabot, gagidili ang pagpatay, katutong ratsak. Uya, ang imong gigamit, ang numerus 15, nga gisgutan, moth. So, ang word nga ratsak o moth, managlahi siya og kahulugan. Ratsak, murder, moth, killing gyapo na siya pero sa kontekst sa judgment. So wala siya nagka-komplekto. So dili tanan pagpatay igsuon nga nakasulat sa blaang kasulatan, wala tuguti sa Biblia. Nay pagpatay nga gitugot sa Biblia, especially sa gitawag na tuog judgment nga gitawag sa Hebrew word nga moth og ang gitawag og harag sa kontekst sa gubat. Okay? Dagan salamat Ritoya Nano Jr. Dini si Israel Rama Ladisma. Pastor, mayong hapon na ako'y pangutana unsa ka importante ang adlaw nga Sabado, tinuod ba na gidadili ang pagligo o pagluto? Okay? Now, usa ka importante ang adlaw Sabado or adlaw igpapahulay kay gisugo kana sa Dios. Og kana nga sugo sa Dios igsuon, iya na sa Dios unya gihatag ngadto sa tao. Og ang purpose ana igsuon nga sulod sa usa ka semana ang unom ka adlaw magbuhat ka, ikapito magpahulay ka. Nganong magpahulay ka kay ni anang panahona ang Dios nagpanalangin, nagbalaan og iyang gipahulayan. Okay, ang ato mga bersikulo niya na basahan lang Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11 ug ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3. Dili tao ang nagbuhat anang adlang igpapahulay. Okay? So, og kana nga mga sugo igsuon gihatag na siya ingon nga timaan sa iyang mga katawhan. Ezekiel chapter 20 verse 12 og 20. Kung dili lamang sa mga Hudiyo gihatag, apan apil usab ang tao ni ana. Marcos kapitulo 2 bersikulo 27. Now, arita sa isa ni mong kapangutana nga naabatay mabasa o tinuod ba nga gidili ang pagligo o pagluto. Arita sa ligo. Wala tay mabasa sa Biblia nga panahon sa adlaw ipagpahulay gidili ang pagligo. Okay? Mismo pa sa sinulatan sa Spirit of Prophecy, wala kay nabasa diha nga naay naligo nakasala. Wala sa kay nabasa diha nga nagingon sala ang pagkaligo. Okay? Mao gihapon sa gitawag og luto. Tingali ang word nga luto adaing gamay nga controversial tungod kay ang uban mo dagan man sa Exodus kapitulo 16 sa bersikulo 23. Pero kanang Exodus 16:23 usa na siya katalambagan, dili na siya sugo. Talambagan, konteksto ana sa panahon dito sa kamingawan. Kay dito magod sa kamingawan igsuon, wala man sila balay, gatentra man gani sila. O niya, gabiyahi ba sila for 20 years, naglibot-libot sila diya sa bukid sa Sinai.
So, kibali imo makita nga wala sila'y balay. Okay? Now, niyanang panahuna, mag-ulan og mana sulod sa unom kaadlaw o sa ikaunom dublihon sa Dios. Mabasa nimo sa Exodus Kapitulo 16. Nga nung gidubli sa Dios, kaya isa ka mana na alang sa pagkaugma. Okay? So may kalahian igsun sa karon o sa kaniadto. Kaniadto, maulan ang mana. Karon walay mana, maulan. Pero bisan pa man gaulan o mana kaniadto, kutob ra na sa 40 katuig. Okay? So, aduna dito siya'y purpose. Kaya nga naman, number one, kinsa may mag-uma dito. Okay? Kinsa may nanunom dito nga deserto man to, kamingawan man to, wala. Bueno, natay color. Ato nang dawaton ang first color na to. Color, go ahead, balihog. Natay pa ko sana, Pastor. Naami pisto sa Grand Mall. Naamoy? Kanang kinan baligya sa sulod. Kibali na mo sa kinan nga ibaligya. Kuan Pastor, kanang mga refreshment. Mga? Fruit shake, ice cream, na mais. Okay. Sa sulod. Tapos, ang kanang sabat ako na income at kinatapay ba din si Pastor wala ito siya mo anak. Akong pangutana karon Pastor, nakalapas ba ni anak Pastor? Nakasala ba ni anak? Mahitungod sa onsa sa? Adlaw may papahulay Pastor ba? Nga, nagunsa mo sa panahon sa alay pagpahulay? Nga, naman mi sa simbahan pero naibigya na mo, nabilin. Ibili na mo siya na nag-birlis pa sa unto o niya, ibili na mo din ha. Nga karon, ang amo ang kita din ha, ang income din ha, amo man nagbutang sa evangelism. Wala lagi amo din ha, Pastor, amo ginang ginabutang. Okay, so kibali, sa panahon sa adlaw pagpaulay, unsay na itabo sa panahon sa adlaw pagpaulay, naalang gihapon ang? Naagya po ng paninda, Pastor, kaya naamay nagbantay din na, kaya dili man pwede magsira, saan lang ipapahulay. Unsa na inyong negosyasyon? Kuan, Pastor, kining ice cream, okay. Niya protein, o kanang mga mais na paligya. Okay. So, salamat na naigsoon, no? Kana siyang issue, gusto ko makasabot pag yun, o detalye, ana, kay nasabtan ako nga wala mo'y income diha kay inyo mang ihatag tanan sa evangelism. Tama ba ko? O niya akong nasabtan diha nga nagpadayon gihapon siya pandili siya angay undangon. So, nagtuo ko nga daghang pa ka og i-explicar anang puntuha. Now, ang ako suggestion na lang ana igsuon, dili man na siya pwede nga kasaho na to og tubag kay naamay mga explanation nga nagpaluyo ni ana, especially nga ang income wala ninyo ginadawat o inyong ginahatag sa evangelism. So ako suggestion ana, makiglingkod ka una sa district leader ninyo o pastor ba aron mas inyong madetalye kay passing ramagod ang imong gisulti sa ako unya dili ko makahatag og mga decision ana igsuon tungod kay usa na siya kasensitibo kay naamang goy angay i-considerar. So ako suggestion mo ni makiglingkod ka sa imong church pastor or district leader aron magpa-advise kay aron matagaan og sakto gyud kaayo nga mga punto ni ana. Okay? Kay dili ko kahatag diretso og decision kay nagsulti manggog ka nga wala moy income diha kay tanan didto sa gitawag natog evangelism. Ugwa ko kabalo og unsay nature ana tanan kung angay ba na siya undangon sa panahon sa alam papauli o dili. So ako suggestion dili lang ko mohatag og akong ideya dire kun dili inyo lang lingkuran sa inyo mga sa imong district leader o church pastor diha. Okay? Okay, Pastor. Consult sa man inyong pod ko. Oh. Pero ang itang sini pastor na siya na kung ang ito ang part sa kanyang negosyo, dili advantage
o ang inyong kita sa adlang ipapagay yun sa itinisin basta anak man si pastor na wala ko na daw anak pastor so ako na po So kibalik ko nag-istorya na mo sa imong pastor yan na siya yung mga ideya niya inyo na nang nalingkuran o ako ihatag na ko ang maalamon na judgment sa inyong pastor Igzoan. Okay? Pastor, salamat kayo. Sige, pastor. Salamat usab. Dangan salamat niya na sa pagpanawag. Uga, nadini si Ernie Katayas, mayong hapon, pastor, watching from Dubai. Albert Resiliusa Cano, mayong hapon, pastor, salamat kayo sa imong programa. Dagan kayo ko og nakutlo nini. Juliano Kiamko, hello, pastor, maayong gabi, watching from Japan. Pindon Cecil, galive na po ning... Namalika siya. Ikson, nga ni Ikson. Kung hindi ka ganahan maminaw, ayan na lang sa doon paminaw. Ayan lang pamalikas din sa FB. Kay, dili maayo paminawon. Kay, kabalo magyug ko nga nag-alias ka din sa FB. Hindi magyud malipay imong pamilya nga makadungog nga mamalikas ka din sa FB. Labi na kung minyo ka og imong anak, imong asawa. So, kung di ka ganahan, ayon na lang paminaw. Kay, kabalo man kung kini magud sila igsoon, gikan pa ni sila sa kapa. Nga, natingala ko nga, masuko mo sila sa akong mga posting. Kung di mo ganahan sa akong posting, ayaw mo pagbasa. Pagpanghilabot naman sa good na sa tawhanong katungod, nga mismo unsay akong ipost dito, inyong butan. Kung pananglitan man og nakasupak tas balaod sa Pilipinas, di pa ilang ko ninyo kaso. Kaya na may cybercrime. Okay? Dili lang pwede nga butan ko ninyo kung sa akong ipost dito. Okay? Kaya masugot mo ang inyong posting dito sa Facebook, akong butan, di gin mo manugot. Ano hita mo lang nga, dili lang tingali mo ganahan sa akong posting kay wala man ko ni pabor sa inyo sa kapa. Pero kung mapabor ko sa inyo sa kapa, di gin mo masugot sa ako. Bahay siguro pas, inyo pa kong pasalamatan. No? Inga na lang na siya kasimple kay sa malugor pananghit ni Robin Hood. Si Robin Hood, sa kasaysayan sa nakabasa na ito sa libro, si Robin Hood yung soon nga gumato sa libro, ganahan ang mga kabos kay ang gitulis ni Robin Hood, gipanghatag sa kabos. Pero ang gobyerno, dili sad ganahan ang gobyerno ni Ana. Kay duha man kasayad ang gilantas gobyerno. How about sa biktima? Kamu nga na biktima, kibali, ganahan na mo kayo naman nakadawat mga magpanalangin. Pero katong gibiktima ni Robin Hood, no isa ka ito niya, mas daghan biya ang gibiktima. O niya, mas dagko pagkwarta nga na biktima. So, kibali, kung nasuko ka, mahitungod sa mga posting na ako din sa kapa, ayaw na lang pagbasa igsoon. Umunay akong advice sa uban, usahin mo nga. Kamot na nung ganahan, magin sila musulod sa akong Facebook. Bueno, natay caller. Caller, go ahead, palihog. Mayang hapon, pastor. Mayang hapon na sa Big Zone. Naako diri karon sa Surigao City. Okay, kumusta na mo sa Surigao? Okay naman, pastor. Hangin-hangin ginagmay. Okay. Padayon, Big Zone, kung sa imo pangutana. Pangutana ko, pastor. Okay. Ang ako pangutana, pastor, kaning kabahin sa mga backslider, pastor, mga Adventist nga mga backslider. Mm-hmm. Kastigoon ba ni? Aduna ba'y mukastigo sa ila? O ang Ginoo ba'y mukastigo? O ang kalaban, pastor? Ikson nga ni, ang imong pangutana, unsay role sa church anang mga nag-backslide? Or ang imong pangutana, unsay role sa Ginoo? Mahitungod anang mga taong nag-backslide? Angay ba sila kastigoon? Asa nga iriya? Sa church or iya sa Ginoo? Kanang iya sa Ginoo kay wala naman sila pastor manumbaling sa ilang kamatuoran nga nangkon. Mm-hmm. So, ang iya sa Ginoo ang imong pangutana. So, wala sila manumbaling sa kamatuoran. Yaya tambag gikan sa Biblia igsoon. Ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Basta wala ka magngalan, muhatag ko aning advice. Gawas kung nagngalan ka kay gusto man ko maminaw kung unsay rason sad. 21 kay alang kaniya maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong kaysa mutalikod sila. Tapos mahibalo ni ini, mutalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila, sila himatud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagaingon, gibalikan sa iro ang iyang kogalingong suka ug tapos madigo ang anay sa iyan nang mubalik siya sa pag
lunang. So, mas maayo kuno igsoon nga wala na lang ta siya mahibalo sa pagkamatarong. O kung nahibalo siya, unya iya pag yung gi talikdan nini. So, muna'y giingon sa balaang kasulatan, igsoon. Okay? Follow up, igsoon. Kanabang sa ato, papastor, okay rala sila nga mabaklay kay wala may mukastigo sila o wala yung mga kasakit na mabot sila. Unsa man, nabay mga kasakit na mabot. Actually, ingani, dili man ta kabalo o unsa nga klaseng kasakit ang ihatag sa Ginoo. Ginoo na mag-uwi nahibalo, ana. Okay? Kung unsang mga kastigo ihatag sa Ginoo, Ginoo rin sa'yo nahibalo. Kaya ang iyong ipangutana, may tungod bang good sa side sa Ginoo. So, may tungod sa Ginoo, kabalo ta nga nag-ingon ang Biblia nga mas maayo pa, kawa sila mahibalo sa kamaturan. So, basically, nagina siya ay corresponding gitawag na to og consequence or punishment sa katapusang mga adlaw. Pero walang takabalo kung unsang nga paagi. For example, kiningingon sa Proverbio Kapitulo 1, Versikulo 24, nagingon, tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad. Okay? Akong gibayaw ang akong kamot og walay tawo nga nagtagad. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga mga tambag og dili mo buot sa akong pagbadlong. 26, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. So, meaning na yun sila'y punishment. Pero, wala lang takabalo unsa nga punishment ang ihatag sa Ginoo sa ilaha. Kaya ang Ginoo raman sa'yo nahibaloan na igsoon. Pero, na yun siya'y punishment. Basis sa akong gibasa. Mukatawa pa man gani ang Ginoo sa adlaw sa ilang pagkalaot. Meaning to say, once nga matagaan na sila o judgment, mauna na siya. Okay, balik ka ni igsoon. Sige, salamat kayo, Pastor. Intakto na ito, Pastor. Murag okay na ko ato. Okay, dagan salamat usab, igsoon, sa imong pagpanawag, no? Okay, naa din si Aldrin Hinizera. Good afternoon, Pastor. From Tagaytay. Israel Rama Ladisma, salamat. Maayong tubag, Pastor. Watching from Saudi Arabia. G. Mariasay, watching from Coronadal City. Lizer May Flores, mayong hapon sa tanan. Math Corey, Pastor, nganong naglahi man ang Mateo 4:5 o Lucas 4:5 sa kinaagi ni Ginoong Hesus sumala sa gisulat sa duha ka apostoles, naglahi ang pagkasunod-sunod sa tentasyon na sayop ba sila ani. Okay, atong basahon igsoon, kiningingon ni Mateo Kapitulo 4, okay? Okay, natay color. Ato sang dawaton ng color. Go ahead, palihog. Paday, Nixon. Maying hapon, usab. Maying hapon, Pastor. Maayong hapon. Nakoy pangutana, Pastor, ba? Ibali akong pangutana, Pastor. Duhan ni kabuok. Okay. Duhan sa tantubag. Ang unang pangutana Pastor. Siyempre. Daghan mo kayong mga reliyon karon nga nagpahulay sa Sabado. Asa may tinuodan eh. Okay, daghan mo kayong reliyon ron nga nagpahulay sa Sabado. Asa man kuno ang tinuod nini. Okay? So kung sila ang imong panutanon, sila ang tinuod. Kung kami sa ang inyong panutanon, kami ang tinuod. So di na lang ko mag-explain mahitungod sa ilaha. Ang kini na lang sa amoy akong isulti kanimo. Unas tanan igsoon ang tanan adunay kahangawa ang Dios nga maluwas gidunta. Okay? Pero ang Dios aduna siya'y mga kabubuton nga human ikaw na luwas pinaagi sa grasya na siya'y mga kabubuton nga angay nato tumanon. Nga ang uban ana nga kabubuton wala gituman sa uban nga simbahan. Kining sa Mateo City 21 na yun, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharan sa langit apan kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So naa pag yun ay mga kabubuton nga angay nato diskasan gawas sa adlong Sabado o gawas sa adlong igpapahulay. Ako musulti ninyo nga kining uban nga nagbantay sa adlong ipagpahulay na ay wala nila makit-e nga nakit-an sa Seventh-day Adventist. O unsa maning nakit-an sa Seventh-day Adventist nga wala makit-e sa uban nga nagbantay sa adlong igpapahulay. Unas tanan, kami wingon ang Seventh-day Adventist, usa ka prophetic church. Wala niingon nga mitungha lang nga wala may isguti sa propesiya sa balaang kasulatan.
Mumangani ang Seventh-day Adventist Church na asiyay mga eksplikasyon nga gikan sa balaang kasulatan nga gawas niya itong nagbantay sa adlong ipagpahulay nga nalatid sa pinadayag 12:17. Atong tanaw na, pinadayag 12:17. Og ang dragon, meaning ang yawa, nasuko batok sa babay, meaning ang iglesia, kaya ang dragon, pinadayag 12:17 nga ito sa New Ibi, usama na sa ngalan sa yawa. Og ang babae, usama na sa mga ngalan sa iglesia, Isaias Kapitulo 4. Og miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang kaliwat sa babae. Okay, sa mga nanagbantay sa sugo sa Dios og naghupot sa panghimatuon ni Jesus. Adunay duha. Okay? Ang yawa na suko sa babae nga mao ang iglesia, nga kini iglesia nagbantay sa sugo sa Dios. Of course, katong uban nga nagbantay sa adlaw pagpaulay nga dili Seventh-day Adventist, nakasulod sila dire. Pero sa ikaduha, mo'y wala nato makit-an na naabas sila ani. Basahon ako ha. Okay. Na nagbantay sa sugo sa Diyos o nagahupot sa panghimatuod mahitungod ni Jesus. Mo'ni ang wala nila ma-emphasize. Usbon ko, kining word nga nagahupot sa panghimatuod mahitungod kang Jesus. O unsa man ni ang gihuptan kung pagpamatuod mahitungod kang Jesus. Atong basahon, pinadayag di sinyo ibi, versikulo 10, nagingon. Ako basahon, og mihapa ako sa iyang tiilan, si Juan Revelador, mihapa sa tiilan sa manulunda. O gingon pa niya, og mihapa ako sa iyang tiilan, aron unta sa pagsimba kaniya, apan siya miingon ka na ako, ayaw pagbuhatak na. Ako mo'y usan lamang kamasig kaulipon, uban kanimo o sa imong kaigsuunan. Meaning to say, mismo manlunda, dili magpasimba. Okay? Nakakaroon. Nga nagahupot sa panghimatuon ni Jesus. Mao'y simbaha ang Diyos kay agpang panghimatuon ni Jesus, mauman ang espiritu sa propesiya. So, ang pagpanghimatuon ni Jesus, mauman ang spirit of prophecy. Meaning to say, gawas sa Biblia nga gipadayag nga mauni ang gitawag natong greater light nga wala nay lain mo labaw paniini na ay mga kahayag nga ubos ani nga gawas ani og kanang gitawag natong spirit of prophecy. Ako isulti kaninyo mga igsoon sa tanang nga nagbantay sa adlong ipagpaulay. Ang Seventh-day Adventist nagpadayag sumala sa Biblia nga adunay mga propeta mismo pa sa atong kapanahunan garon. Kada panahon na ay propeta nga gihatag ang Ginoo. Panahon ni Ezekiel, si Ezekiel. Panahon ni Isaias, si Isaias. Sa panahon usab nga patay na si Jesus Christ, naagyapoy mga propeta nga nanungha. Og hantod rong panahon na. Tungod kay ang tinuod nga iglesia, dili lamang ka nagbantay sa adlaw ipagpahulay, apan dapat na akay propeta. Og kana atong basahon igsuon ang Biblia mahitungod ni ana nga mga puntuha. Okay? Unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27. Kamo mao ang lawas ni Kristo. Og ang matag usa kaninyo bahin nini. 28. Og sa iglesia gipahamutang sa Dios una sa tanan ang apostoles. Meaning mga pinadala, kaya ang word nga apostoles, gikan sa Greek word nga apostolos, meaning to say, mga pinadala. Okay? Ikadua, mga propeta. Ikatulo, magtutudlo. So, di na ako tiwan sa pagbasa. Meaning to say, ang tinuod nga iglesia, na ipadala ang Ginoo, dili lamang mga apostoles, apan apil na ang propeta nini. Now, diha sa propeta, so, daghang mapadayag na mga kamatuoran nga gikan sa Biblia nga iyang gisimplify. Og naa ang Seventh-day Adventist niya na. Kaya nga naman, ang rule manggod sa usa ka propeta igsuon, mauna ang tigpadayag sa mga umaabot og mga butang nga angay nga konsideran. Kiningingon ni si Remayas 28, versikulo 9. Ang manalagna nga nagtagna mahitungod sa pagigdait sa diha nga mahitabo ang pulong sa manalagna, unya ang manalagna hiilhan nga si Jehova sa pagkamatuod nagpadala kaniya. So ang tinuod nga simbahan, wala lamang nagbantay sa adlaw ipagpahulay.
Wala lamang nag-amping nga ang iyang lawas dili mahugawan, labi na sa mga pagkaon nga gidili sa Biblia, apan aduna na sila gitawag na tuog propeta. Mauni ang wala sa uban nga nagbantay sa adlong igpapahulay. Okay? Follow up, Exxon, kung na kayo gusto i-follow up. Okay, Pastor, salamat. Okay. Okay, kaduhang pangutana, Exxon, palihog. Ang Adventist, Pastor, bawal ba mo kanta o kanang dilikon po sa mga Adventista? Ang Adventist, bawal ba mo kanta sa dili mga kumpo sa Adventista? Dili bawal. When in fact, igsoon kanang church hymnal. So wala pa ay Seventh-day Adventist church hymnal. Ang among gigamit nga church hymnal igsoon, mausab na ang gigamit nga church hymnal, hymnal sa Baptist. Mausab na ang gigamit mga hymnal sa Methodist. Mausad na ang gigamit ng mga hinnal sa uban ng mga Protestant. So, laktod ng pag-asulti, dili bawal sa Seventh-day Adventist nga mukanta o kanta nga dili gikan sa yaha. Ang punto magud sa kanta igsuon mo ni. Bantayan sa Seventh-day Adventist kini nga mga punto. Kay ang word nga music igsuon, naa na siya gitawag na to og melody. Okay? Naa gitawag na to og rhythm. Naigitawag na ito og harmony. So dapat igsuon, kining rhythm igsuon, dili mulabaw sa melody og harmony. Mabitay usay nga, na ay mga drums nga, milabaw na ang tingog sa drums, nga nawala na minsay, sulod-ugod sa uban ng mga Pentecostals ng mga churches, nawala ang lyrics, saba na ang imong nadunggan. Nga diin ang imong tiil, wa ka kamatikod, nga gaundak-undak, nagasayaw na ang tudlo sa imong mga tiil, na ay mga guidelines ng Seventh-day Adventist. Dapat ang mensahe makapadayag ngadto sa Ginoo. Okay? Dili makapadayag sa imong kogalingon. Dapat ang ga-perform niini dili nagahimo ingon nga theatrical nga style, nga instead nga head expression, di ba na nimo malikayan, with smile, muliyog kamay ang ulo, mientras gakanta, ang uban dili naman, ang ulo may galiyok, body language na nagamurag, sayaw na ba? So meaning to say, na ay mga guidelines ng Seventh-day Adventist, pero dili bawal sa Seventh-day Adventist, mukanta o mga kanta na dili gikan sa yaha. Okay? Usaan na ng mga kumon nga mga kanta, kanang nagisgot o mga biblical text nga gibutangan nila og mga nota. Balik kanimo igsoon. Pastor, ganang namagoy pastor nga nag-seminar nga bawal kuno magkanta kung dili gyud kumpo sa mga Adventista. Oh, wala. Iya sa tingali na igsoon. Pero wala tay prinsipyo sa Seventh-day Adventist nga nagbawal niya na. Tingali, iyang personal nga view, personal niya nga mga pagpili, personal niya nga gusto, iga na nga mga punto. Okay? Igsoon, naabtan ta sa ikaduhang portion na to. Mabalik kita karon tuntod, aya paghawa. May bali kita igsoon, huwag ayaw mo kalimot no sa pagtawag. Okay, niya din si Matt Corey. Pastor, nga nung naglahi man ang Mateo 4:5 sa Lucas 4:5
sa kinaagi ni Ginoong Hesus sumala sa gisulat sa duha ka apostoles. Naglahi sa pagkasunod-sunod sa tentasyon na sayop ba sila ani? Okay, ato masahon ang 4:5 sa Mateo. Nga kipadala lang sa ato karon lang sa Facebook. 4:5 sa Mateo o 4:5 sa Lucas. Okay, nagingon din hi ang Mateo 4:5. Okay. Dili ni siya mawang ako nga puna abre. 4:5 akong basahon. Okay, nagingon siya diri. O gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan. O gitungtong siya sa kinatas-an nga templo. So, ang punto niya din nga gidala siya sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kinatas-an sa templo. Ato basahon ang Lucas 4:5. O sa itaas gidala siya sa yawa o gipakitaan sa usa kapaglantaw sa tanang ginharian sa kalibutan. So, wala ko'y nakita nga konflikto din ni Igzoon, no? In the first place, dini sa 4:5, nagisgot siya nga gidala sa kinatesan sa templo. Pag-abot din sa 4:5 sa gitawag na tug Lucas, wala tayong mabasa din nga templo. Okay? Pero din sa pikas gyapon sa 4:5 sa Mateo, nagisgot siya nga diin gidala siya sa siyudad kabalaan o gitungtong niya gipatan-aw siya sa kay mao nga gitawag na tug offer sa yawa. O mo ko nakita ani nga punto Igzoon. Inga ni magod. Kini gitawag ni siya synoptic gospel. Mateo, Mark, Luke, John. Nga nang gitawag siya synoptic, meaning to say, naay mga events din sa Mateo nga gisgutan sa libro ni Lucas. Nga gisgutan sa libro ni Marcos. Dili gid sila magka-uniform, pero wala sila nagkomplekto. For example, ano yung tao, gipicturan ko. Okay, gafiso, kanang gitawag na to, og selfie-selfie. Primero, na nagpicture sa ako, giatubang ko niya. Sunod na siya nagpicture sa ako, takilid ng pag-picture. Sunod na siya nagpicture na ako, talikod. So kung imong ipa-describe kada tao kung unsay iyang nakita sa picture, siyempre ang iyang nakita, nagatubang ko. Okay? Ang pikasab, siyempre ang iyang nakita, nagtakilid ko. Pero ang pangutana, naabay konflikto diha. Walay konflikto diha. Ako ragyapon ang gisgutan. Ang isa, gatubang lang. Ang isa, gatakilad lang. Kini nga punto, Igzoon, walay konflikto ani kay usara ka sitwasyon. Panahon sa pagtintal ni Ginoong Hesus, lahi-lahi lang ang pag-describe pinaagi sa pagkahamutang nini. Bueno na tayo, caller. Caller atong dawaton. Go ahead, palihog. Sige, palay ni caller. Hello. Oh, go. Pastor. Oh, palihog. Bangutana, may problema? Ha? Bangutana, may kakawalang problema? Bangutana, may tuod sa? Problema. Problema? Okay, basta problema sa kwarta, wala ko ikatubang, ana. Ang ako ikatabang, problema sa Biblia. Problema sa kasing-kasing, mangambot niya pong ko, ana. So, ang sa'yo problema ni Mo Igzoon, basta sa Biblia lang. Nakita mo kung sa Proverbs, sa Proverbs 20-30. Proverbs? 20-30. Ang siyang chapter? Verse 11. Akong basahon, ha? Bisan ang usa ka bata magapaila sa iyang kogalingon pinaagi sa iyang mga buhat. Kung ang iyang buhat maputi ba o kung kini matarong ba? Unsa may imong pangutana, Igzoon? Ang bata mo pakita siyang mga buhat, puti ba o matarong ba? Unsa may imong pangutana ni? Okay. Pastor. Oh, pray. Hello. Go. Padayon, Igzoon. I'm all great. Babae nga ang gumigugma ba? Na kay babae nga gigugma sa imong anak? Oo. Niya? Hindi ako siya gusto mong pakitukan.
Hinay-hinay lang, Isyon. Dili siya gusto nga? No. No, go. Nakakalubahin niya, hindi gusto nga. Dili gusto nga. Basta gusto nga po nga. Kailang. Pasagda na lang siya, hindi po nga. Tungod kay Slap na din ako siya. Okay. So, kibali, ang imong gihigugma, nagpakasala mo ba na imong punto niya? Pasagda na rin mo sa iyang gibuhat? Opo. Ha? Opo. Padinig, John. Bueno, murag nawala. So, okay, murag wala kay imo maplasta yung pangutan na tawag lagbalik. Niya din si Jimar Yasay watching from Coronadal. Niya sab si Lizermi Flores mayong hapon sa tanan. Niya sab din si Dib Dominic Texon ayaw tanaw og dili kakaangay. Salamat o katotong iyang katong gibasa nako ganina no. Moto iyang gihatagan og comment. Niya sab din si Norman Salisi mayong hapon pastor from Davao City Matina. God bless. Imgian Carlo Imzia Paghasian mayong hapon Pastor Chris Kingdom of Saudi Arabia. Ernie Katayas mayong hapon Pastor watching from Dubai United Arab Emirates. Albert Resiliusa Cano mayong hapon Pastor, salamat kaayo sa imong programa, daghan kaayo ko og nakutlo nini. Juliano Kiamko, hello Pastor, mayong gabi watching from Japan. Sarah, good afternoon Pastor, watching from Italy. Na ako'y pangutana about sa tithings. Asa man ta magbasi, sa net or sa gross? God bless you more and this program. We are so blessed, Pastor. Ngayon nga ni, kung pananglitan sa panguma, ang imong basihan igsoon katong net sa panguma. For example, nagkapital ka, o niya, nakaya kapital pagkuha na panita ng kapital ka og 10,000 unya pag-ani ni ani lugar og mga 30,000 og katong 10,000 mo to imong gi-kapital para sa tao, para sa pagpabasog uban pa. So kibali kato ibalik to nimong kapital ang imong kuag ikapulo kadto nang net. Okay, kay katong kapital imo man ang ibalik sa pagsunod. Bino natay caller. Caller, go ahead palihog. May hapon na, Pastor. May hapon, Sab. Napay pumunta na, Pastor, ng unsa gani adlaw ipagpahulay yan, Pastor? Unsa ang adlaw ipagpahulay? Ang adlaw ipagpahulay, Igson, iya na sa Ginoo. O niya, mahitabo na ikapito ka adlaw sa simana, sumana sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 8 ngatos 11. Og ang una nga nagpahulay ana ang Dios. Siya ang una nagpahulay, siya ang una nagbalaan og siya sa ang nagpanalangin. Hinisis dos uno ngadto sa tres. Og kana gisugo sa tao sa tibuok nga kalibutan. Apil na ang mga dili Hudiyo niya na. Follow up, Inson. Kanang usang adlaw makita ng adlaw ipagpahulay. Okay, unsang adlaw makita na ang adlaw igpapahulay? Ang adlaw makita na nimo kay gisilibrar na sa tibuok nga kalibutan ang human sa adlaw ipagpahulay. Pananglitan. Mudagan ta sa Lucas 28 bersikulo 1, Marcos 16 bersikulo 1, Lucas kapitulo 24 bersikulo 1. Sa pagkatapos na sa adlaw igpapahulay, sa nagbanag-banag na sa unang adlaw sa simana, nangadto silang Maria og wala na. Meaning to say, nabanhaw si Kristo unang adlaw sa simana. Now, unsa man ang unang adlaw simana nga gisilibra sa tibuok nga kalibutan bisag Katolik o Protestant? Domingo kana siya. Walay theologian, walay simbahan ng mga dagko ng munigar nga si Kristo na banhaw sa unang adlaw sa simana. Ug matud pa sa Biblia nga akong gideklarar nga mga bersikulo duga di padugay, pagkatapos sa adlaw ipapahulay, sa nagbanag-banag na ang unang adlaw sa simana,
So sa ato pa, ang unang adlaw sa simana, human sa adlong igpapahulay. Kung girikognay sa tibok kalibutan na ang unang adlaw sa simana, mao ang Domingo, o mauna ang adlaw sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, mapugos gyud ang Catholic o Protestant na before anang unang adlaw sa simana, mauna ang ikapitong adlaw sa simana o mauna ang adlawng igpapahulay. Kay nagtapad raman siya sumala sa bersikulo nga akong gibasa. Maunang-una ang argumento. Ikaduhang argumento. Halos tanan ng mga gipang translate sa Bible sa Roman Catholic, ilabi na sa Bisaya, na siya gibutang diya listahan sa mga pulong. Meaning to say, aduna siya ay dictionary sa Bible sa kilid. O ang dictionary sa Bible sa kilid, nag-ingon, adlaw pangandam Biyernes. Adlaw ipagpahulay, ikapitong adlaw sa simana, Sabado. Maunay giingon sa Catholic Bible sa ilang listahan sa mga pulong or dictionary sa Bible. Sunod, arita sa bisag asa nga dictionary, mismos pa sa dictionary.com o baka nga naay application diha sa mga cellphone. Ibutang ragud ninyo diha ang word nga Sabbath, mutubag na siya Saturday, the seventh day. Ibutang ragud diha ang word nga Saturday, mingon Saturday is the seventh day of the week. Ibutang ragod diha ang Sunday mingon first day of the week. Sa Biblia, ang adlaw pagpahulay gitawag ikapito nga adlaw sa simana. Exodus kapitulo 20 bersikulo ngadto sa 11. Klaro ta diha sa dictionary. Okay? Arita sa gitawag nato igsuon the oldest university or museum sa tibok nga kalibutan, ang Smithsonian University. Ang Smithsonian University, bisag sulatan pa ni mo na igsoon, kay nagsulat na mi anadaan, unya nasa sa mga libro, muingon nga ang ikapito nga adlaw sa simana, Sabado, mauna ang Sabat nga gisgutan kaniadto. So mauna ang gigod sa gitawag na itong Smithsonian. Okay? Sunod, katapusan, kalendaryo. Mismo ang kalendaryo igsoon, mutudlo, ang unang adlaw, Domingo, iyapon ni mo, ang ikapito mao ang Sabado adlaw ipagpahulay. So meaning to say, walay nag-question niya na hangtod karon nagpabilin kana nga kamaturan. Palapig zon. Padayon. Ang ako lang magawaan nga asa nga teksto siya makita sa Bible nga adlaw ipagpahulay. Okay, katakunginan lang. Matthew 28, versikulo 1. Pagkatapos sa adlaw ipagpahulay, sa nagbanag-banag na ang unang adlaw sa simana. Matthew 28, versikulo 1, Marcos 16, 1, Lucas 24, 1. So, mabasahon ni mo diha, mabasa ni mo ang adlaw ipagpahulay, mabasa sa ni mo ang unang adlaw sa simana. Nga gisilibra sa tibok kalibutan, nga pagkabanhaw ni Kristo, nga mao ang Domingo. Flop! Dagan salamat po sa mga lang to, Pastor. Dagan salamat, usap, sa imong pagpangutan na Exxon. Okay? Nga din si Sarah. Good afternoon, Pastor. Watching from Italy. Okay? Na ako'y pangutan na about sa tithing asa man ta magbasi sa net or sa gross. So ako naman gi-explain about sa gitawag na tuog sa farming. Arita sa mga ga-income. Kung pananglikan, ikaw usa ka empleyado. Imo na siyang ang sa ako nga bahin, sa amo nga mga worker na bahin daan. Okay? Ang amo nga sweldo, gikwaan na siya og ikapulo. Okay? So, meaning to say, nakasulod na diha ang among SSS, nakasulod na diha ang pag-ibig, but still, gikwaan na siya. Kay, kanang SSS o pag-ibig, inigritary mo, babalik na magyapo na sa imo ang imong nga gitawag na itong income. So nagpasabot kung naaka sa gitawag nato igsuon og pagpangimpleyado, kung unsay imong nadawat diya sa imong statement, mao nay kuan nimo sa ikapulo. Kay ikapulo mao nang gitawag nato religious tax. Okay? Mao nay equivalent sa religious tax. Ang gobyerno na sa siya tax gi-minus na siya daan paggawas nimo sa imo nga gitawag natog income. So mao na akong tubag sa imo nga pangutana igsuon. Okay, niya din si Dave Dominic Texon.
Haha, pastor, ang imong post, grabe na ang mga comment dito. Ha, mga kapag yun, wala kagwanta, nanguha pa og picture ha. Tinunay, Zon. Ha, ingani mga pinto, Zon. Walay mga violation sa akong gipang post. Sigurado ka na. Kay bisan pag i-file niyo ang kaso, ma-dismiss lang na siya. Okay? Igo lang ta naghatag og mga pagpadasig og mga pahimagno or council. Kini man gun igso na miyembro sa kapa, dili pa gyud sila ka move on karon. Na pala sila sa gitawag og denial stage. Nga mismo ang tanan tao nga magisgot og kapa nga against sa ilaha, ilang pang awayon? Tanawon sini tabo, giaway ang SEC. Okay? Giaway ang DILG. Giaway pa gid ang atong pinangga nga presidente. Ang ato pa yung presidente gibasol nga nagsunod ra man sa balaod. So laktod na pagkasulti, kini sila walay maayong binuhatan basta against ka sa kapa. Bisag unsa kaayo sa imong gipang post dia, dautan na alang nila. So muna ingon siya din nga bibo na kuno kayo ang akong Facebook. Kay nga ni Magulingson, ang mga kapa nga 70 Adventist nga wala pa ka move on, nanghayo sila og tabang sa uban nilang mga kauban nga kapa nga mga dili 70 Adventist. Og muna karon ang matupan niya, gagamit sa akong picture. Unya ang account name lahi na, unya akong picture, unya gibastos nila. Inga nilang igsoon. Magpasalamat mo nga buutan pa takarong panahon na. Pero ayaw lang palibihin, basig dili ta kagwanta, kay basig ako nang ipa-NBI, nagunahuna mo nga dili matris ang inyong IP address. Kanang IP address igsoon, matris na siya. Walay IP address nga dili matris. Mamanggani nga, kanang uban, nagsigi og sa cellphone, magsigi ilis-ilis og mga number. Okay? Aron dili kuno makunuhay madakpan. Pero matrack man mo na. Para, nga nilang, taas pa akong pailob. Pero ayaw paabutan nga mahulot akong pailob. Kaya sa panahon nga ma-NBI mo, makuan mo sa gitawa og cybercrime. Basig magluhod-luhod na sad mo og mangayo og pasaylo. Kaya hinon, maluoy man ta. Pero magastuhan yun hinoon mo. Kaya nga naman, sulihan ko nga mo, dungog gani sa pastor ang inyong dauton, dako kay mugbayran ba? Mas maayo pa ang dungog sa ubang mga tao imong dauton, ayaw ang dungog sa pastor imong dauton kay dako kay kagbayran nun ana sa gobyerno. Kabantay mo, for example, adunay abogado. Abogado nga makasala, okay? Homicide na hukman. O katong ordinaryo nga tao na hukman, homicide. Mas dako o punishment ang abogado kaysa ordinaryo nga citizen. Nga parehas silang kaso. Tungod kay naasay taas nga kahibalo sa balaod. So adunay degree. Ang pastor gani ang inyong nga dauton nga diin, mafailan mo kaso, dako ganyan igzon. Maluoy man ta, pero magastuhan gid lagi ka. Una nga ayaw paabutan nga mawala ang pasinsya sa pastor kay dili ba sala mo file og kaso. Wa koy mabasa sa Biblia nga dili ang nga sala nga file ka og kaso. Ilabi na nga mangita na ka sa imong dungog, dili gyud Biblia di magay sala makapatay ka basta magdepensya ka sa imong kagalingon. So ako walang na siya nga warning ana. Kay na ito'y kausan ni sulod sa akong Facebook nga diin nang bastos. Okay? Unya ako siyang gibalo-balusan nga file kong kaso sa iya, nangay yung taon siyang pasaylo. Kita nga, Pastor Beata, maluoy sad ta, di atusan nga kaluyan, no? Inga na. So ayaw lang palabihin yung mga pinangga. Ko niya din is listening, is Tumago watching from Bacolod. Okay, natay color? 3 minutes ang nabilin. Harold Kim Bermudez Odani, good afternoon, God bless. Roslindio Sonega, hello pastor, watching from Mabinay, Negros Oriental. Luta Moywila, hi pastor, good noon, watching you here, Philippines, God bless. Sing sister Ning Istumago, good PM to all, good PM pastor. Ronabeth Cadiz Banjao, Kabual, good afternoon pastor. Israel Rama Ladisma, pastor, maayong hapon, na ako'y pangutana, unsa kaimportante ang Sabado sumamunay ato gitabag na nato nga kana nga puntuha ganina igsuon. So mamasa na lang ko og naadiri kay mubo na yung kayo ang panahon. Roy Blas, si Chris Ho, Delia Silvano, Dalion Citidi, January Dayanap Satore, Preciosa Romano, Jimar Biga,
Shibari Villasis Ricanya, I Ching, Matt Corey, Jilin Cabel Repaso, Salome Husiatiao, Tata Takbubo, Neil Arkibal Pahang, Sabi Laurin Babaw Rizaga, Archer Larua, Yajero Siraspi Sujima, John Ray Berano, Oga, labi na usab, kang G. Salcido o kang Mr. and Mrs. Jaga Bautista, ingon usab niya sa mga Gonzaga family, oga maing hapon sa tanan, oga niya usab din si Ayuban Bin Jols, Marilo Tibas Dantes, niya din si Ruel Diases, Sitsit Dayaday, Lovely Ko, kinis Lovely Ko, nakita na ginako niya ang picture, usa ka-aktibo kayong gasunod sa ato ng mga kahilihukan sa Seventh Day Adventist. O nga sa si Japet Biloso Sonal, Marikit Salas Miano. Okay, bueno, nakabsan na magita sa atong panahon mga pinangga, ninagin mo tugot. Sa ngalan sa atong pinangga nga station manager, Sir Jenster Calibod, usab sa ato nga communication director, Pastor Hisbon Buscato, o sa communication director usab sa division, Pastor Mamberto Gingging, kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon, siya na pakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi. Magamputa. Dagan salamat o Diyos sa imong pagiguban, dagan salamat sa imong gugma. Lord, nagaampo kami alang nining programa, alang sa tibok nga kalibutan, labinas mga kaigsuunan, nga mga OFW, ikaw usab mga panalangin kanila uban sa ilang pamilya din sa Pilipinas. Maingon sa mga tao nagbalatian na sa ilang panimalay, duawa sila, ituyan mong tuong kamot, sa pag-ayos sa ilang balatian, ginamit ang mga tambal nga ilang ginatumar, o maingon usab, tagani mong skills ang doktor nga magpamanage nini. Panalingin niya mo mga kadagkuan, labi na usab mo mga kadagkuan sa Pilipinas, kini mong ipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless at ran. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Okay, maraglabad ba na akong ulo? Inom sa kwan niya tableta para mawala ni. Maraglabang muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niyapod ko yung tableta para ni. Ayay, maragwala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Namapot siguro ko'y tambal para sabto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay synthetic ani, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulayi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitty-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia! Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka! It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.